Dili gusto ang Ginoo nga moagi ka sa mga pagsulay nya moingon ka nga mura magwalay pakialam ang Ginoo sa kuha, murag wala man kunya gipakialaman, murag wala man niya gitubag ako mga pagampo, unya mulayo na ka sa iyaha. Dili na mao, hinatesting lang ka ni God kung unsay respond nimo sa sitwasyon, kung unsay imuhang i-respond sa iyaha, kung magpasalamat pa bagihapon ka sa iyaha nga usahay wala niya gituman ang imong mga pagampo. Kana manggod nga time naa ka sa proseso, ginaproseso niya ang imuhang heart, ginaproseso na ni God. Yes, wala gitubag ni God ang imong mga pagampo, pero kabalo ang Ginoo nga musalig gihapon ka sa iyaha. Ing-ana ang tinuod nga naghigugma sa Ginoo, dili lang sa naa kay panginahanglan i-provide ni God ang imong kailangan diha nimo higugmaon si God. Kailangan sa tanang panahon higugmaon nato ang Ginoo, makuha man nimo ang imong gipangayo sa iyaha, but still imo gyapon siyang alagaran, makipag-communicate gyapon ka sa iyaha kay naminaw lang siya nimo, ginatesting lang kaniya ana nga sitwasyon, kung unsa ang imong iingon sa iyaha, kung unsa mosalig pa ba ka sa iyaha. Mao nay gusto ni God nga mosalig paghihapon ka sa iyaha bisan wala kay nakita.